Estoryang Kahadlokan. Bisaya Horror Stories. Ako day si Alex mga kaistorya. 37 anyos na ko karon. Ug tubong taga Visayas ko. Gusto lang po na ko ipaambit sa inyo ha. Ang akong kasinatian kabahin sa akong trabaho ug sa ako apod nga nakauban nga wala gid pud ko magdahom na maingon ato di ay ang ulahin na namong panagkita. Istorya kini na naay dala kahibulong ug naapoy dala katingala. Wala sa yun ko magtuo na makasulay daay ko kabahin anang mga paramdam ug mga pakita. Sa akong pangidaron, dili ba yun ko mutuo og mga ingon ana, pero nausab yun kini, dihang ako na yun mismo ang gipasulay. Ug aron inyo kining masabdan ang tanan, diri nako sugdan ang akong istorya. Usa di ko ka barbero Sir K ug trabaho nako ang magpanindot og mga estilo sa buhok base sa gusto ug sa uyon sa akong mga customer. Naaday ko'y kauban mga kaistorya ug itago lang nako siya sa pangalan nga Ruel. Parehas mi ni Ruel nga naapoy paghahanas sa pagpanupi. Taod-taod na pod nga nagkaila miani ni Ruel ug naguna lang siya sa pagsulod sa among gitrabahoan na barbershop. Pabor kini si Ruel kay magulian siya taga-adlaw sa ilaha. Unya ako, sa tapad ra gyud ko mismo sa barbershop nakipuyo kay mihangyo man ko sa amuang amo na ako na lang ang mupuyo adto. Gisiradaan kini nagamayng tindahan sa akong amo kay dili na makaya sa iyang inahan ang pagpaninda tungod sa katiguangon. Ug aron dili kini mabakante, ako nalay miabang para makatipid ko. Nagbayad ko renta. Aron lang gyud nga dili ko makagasto kay medyo layo-layo sa gyud ang amoa. Lisod pod para nako kung magsigi pod ko pauli taga-adlaw. Diha to'y usa ka Sabado nga nakadesisyon ko na mopauli ko sa amoa kay nahuman sad ang lain nga semana. Nakakwarta nako sa ako ang pagpanupi ug lipay kaayo ko kay naa na pud ko'y mahatag sa ako ang misis inig pauli. Nag-andam na ko sa ako mga dalhonon diha nga akong kauban nga si Ruel nalampit kini sa ako sa may gawas. Mitawag pa kinig makadaghan sa akong pangalan ug gatuo ko na basin na unsa siya maong gigawas gyud kini nako dayon. Pagatubang namo, mihangyo si Ruel sa ako na anhi usa daw siya makitulog sa akong gipuy-an kay sa rason nga nag-away daw sila sa iyahang asawa. Misulti pa ko na mopauli ra ba ko sa amoa. Unya nangutana ko, ug kung okay ra ba niya na siya lang usa diri ang mahibilin. Miyango ra kini si Ruel ug miisiblika sa ako na adunay gamayng kakulian sa ilaha. Ipabugna lang usa daw kini niya. Kay lagi, grabe daw kaayo ang kasuko sa iyahang misis. Misabot ra pud ko kay lagi mihangyo man si Ruel. Miokin lang pud ko kay para dili na pud kini masamutan ang ilahang panaglalis. Wala ra po'y problema sa ako basta sa ubos lang siya matulog. Kay puong pa niya, nausar man daw siya kagabi makitulog adto. Ug kung mauli-ulian na, mupauli ra daw kini siya sa ilaha. Wala raman po'y mawala sa akong gistaran, kay ang naaadto, ang higdaanan raman ako, mga kaldero, o uban pa na akong mga gamit apil ng akong sinina. Maong dili ra nako ikadaw ang hangyo ni Ruel, basta ang sabot, dili lang gid kini magbinuang pud sa ako Miingon pa si Ruel na ibilin raon niya daw niya ang susi kang Manang kung ugali mo pauli na siya sa ilaha. Si Manang, usa di ay sa mga caretaker sa amo ang amo. Human sa among istorya, mibiya ko ato nga maayo ang among sabot ni Ruel ug mitando ra pud siya sa akong mga pahimangno ug mga gibilin. Miingon pa ko na kung galalis man gali sila sa iyang asawa, istoryahan na lang uta nila para wala na samok o gubot. Mipasiaw pa kog storya nga basin kulang lang sa parayg ug dulog ang iyang misis, maong gaminalita kini. Mipahiyom lang si Ruel ug nagpasalamat pag-usab kanako. Mibiya ko nga si Ruel anaa na sa akong gipuy-an ug miingon ko na siya na ang bahala adto. Nakauli ko sa amoa mga kaistorya ug didto migahin kog oras sa akong asawa uban pud sa akong mga anak.
Lipay kaayo akong pamilya, dihang gasalo-salo mi sa pagkaon na akong gidala. Nindot kaya akong pamati, dihang nakauli gyud ko sa amo gyud mismo na Pinoy-anan. Ang adlaw nga Lunes di ay Sir K, wala ko'y sulod ana kay kahibalo na si Sir nasakay kaayo kung gikan ko ana sa probinsya. Maong sa adlaw na nga Martes, anha na ang adlaw sa pagsugod sa akong simana hangtod sa matapos na pud kini sa adlaw nga Sabado. Nabalik ko sa syudad sa adlaw Miyerkules di atong higayuna, kay anang pagka-Martes aduna ko'y gilakaw. Birthday kadto sa akong kumpare, ug mihangyo kini na magtapo kay mi kay tagsar lagi mi magkuyog. Unya murag semi reunion na puto namo sa amoang high school na seksyon. Miyerkules sa kadlawon, dihang migikan ko sa amoa ug miadton dayon ko sa ilahang sir. Pag-abot na ko sa akong kipuy-an, wala na di ay si Ruel kay nakapadlak naman ang pultahan. Unya kay Lakman, miadto sa ako sa ilahang manang kay magkuha ko sa akong susi. Pagkuha na ko sa susi, giablihan dayon ako akong kipuy-an ug misulod ko ato. Plano na ko, muidlip ko sa kadiyot kay alas 5 pamansad to sa kadlawon. Alas 10 pamansad sa buntag ang abli sa barbershop ni Sir. Maong makahigayon po ko sa pagpahulay kay duka pa kaayo ko gikan sa biyahe. Mihigda ko sa akong higdaanan o girelax usa nako ang ako ang kaugalingon. Dihang nakatagpilaw ko, nakakita ko sa ako ang damgo nga naado ko ni isa ka tawo nga nagbisikleta dito sa usa ka highway. Ana kini siya sa dalan. Unya, gibusinahan daw kini pag-ayo sa usa ka dako nga dump truck. Familiar sa ako ang postura sa maong taong akong nakita, samot na sa mga gipangsuot pod niini. Tan-aw nako, si Ruel kadto nga nagsakay sa iyahang bike. Ug misilaw lang akong panan-aw, dihang nakita nako nga nadasmagan si Ruel sa maong nga dump truck. Kalit lang kaayo ang mga panghitabo. Nalabay si Ruel ug puno kaayo kini sa mga galos ug samad-samad. Nalabay pud hasta ang iyang bisikleta nga nagkalumping og pertidyong pagkagubaa. Miduol ko ato ug kita nako nga duguan si Ruel dihang nakahandusay kini sa may kilid sa kalsada. Tan-aw nako, wala na maginhawa si Ruel ug nagkalasog-lasog ang ubang parte sa iyahang kalawasan. Napabalikwas ko sa akong pagkatulog ug nakabangon ko sa akong higdaanan. Gaapas ko ato sa akong ginhawa, dihang nakamata ko sa akong nadamguhan. Tingala ko nga kung ngano si Ruel ang akong nakita unya nadasmagan pagyud kining dump truck. Usa ka hibot nga ipasabot. Napabuntong hininga ko sa akong gilingkuran ug gipilit na ako akong hunahuna na damgo lang gyud kadto ang tanan. Gikalma na ako ang kaugalingon ug miinom dayon ko og tubig para mahimasmasan ang ako ang nabati nga kabalaka. Tan-aw na ko sa orasan, mag-alas 8:30 naman di ay sa buntag. Maong milihok gid ko ato ug miadto gidayon kog balik sa ilang manang kay kuhaon na sad nako ang susi sa barbershop. Ako di ay ang magablihan sa shop mga kaistorya, usa ka oras sa dili pa mag-operate. Tulumanon yun kini nako ang pag-abli kay para igtungtong sa oras ng alas 10, bugnaw na ang aircon sa sulod ug para relax pod ang mga customer kung ugali mosulod na sila para magpatupi. Adlaw-adlaw kini nako nabuluhaton maliban sa Lunes ug Domingo kay day off man na nako. Nag-abli nako ato sa shop sabay on na sa aircon para pabugnawon kini. Dihang kalit lang, adunay tawo nga miabot sa shop ug miabli kini sa pultahan. Nakurutan pa ko pag-una kay abi na kog sikinsa ang anaa adto. Apan paglingi nako, si Ruel Ramandi ay kadto. Lipay pa kay ko ato kay nahimasmasan gyud taon ang akong kabalaka tungod sa akong damguhan kaganiha. May na lang gali kay nakita gidayon nako si Ruel. Apan tan-aw nako sa panagway ni Ruel, murag wala kini sa mood ug natingala ko na sayuro kaayo siya miabot sa shop. Duda nako, gaaway paghihapon sila sa iyang asawa. Samtang ga-set up ko ato sa aircon, nangutana pa ko na kung unsa siya adlaw milakaw sa akong gipuy-an. Pambungad kini na kong apangutana para mawala ang among kamingaw sa sulod. Mihirit pa kog ingon kang Ruel na kung nagka-okay na basad sila sa iyahang misis. Nakaundang ko sa akong pagpangutana, dihang milingi si Ruel kanako, sabay lingi pod kini pabalik. Murag wala kini siya makakita sa ako
nga naaraman unta ko ato sa palibot. Napahunong na lang ko sa akong pagtabi kay gaduko lang yun kini siya ug wala kini plano nga muimik. Wala na lang kumutiwas og pangutana sa iyaha kay basin init pasad kaay kinig ulo sa iyang asawa. Gipasagdan na lang una to nako si Ruel ug busy kaayo siya nga miukay sa iyahang mga gamit sa drawer. Nagtan-aw lang gyud ko ato sa iyang gipangbuhat ug tingala ko kay gipanguha man ni Ruel ang iyahang mga gamit ug dayon gipanulod kini niya sa iyahang gidaladala nga bag. Napansin pud nako na ang bag nga iyang gisudlan adunay bahid sa dugo. Medyo nakuratan ko pagkakita nako sa maong lama ug wala lang ko magpahalata nga nakuyawan nako. Naan ako'y mga pagduda nga murag dili na ni mao ang akong mga nakita. Atong orasa, wala gihapoy tingog-tingog si Ruel ug padayon lang gyud gihapon kini nga nag-ukay sa iyang ubang mga gamit sa drawer. Nakita nako nga murag nagluha si Ruel atong higayuna. Ang refleksyon niya nga makita adto sa pika samin, kita nako nga nagkalasog-lasog ang iyahang lawas. Adunay mga dugo ang makita sa iyang tibuok naong ug napuno sa bahid sa dugo ang iya hapong gipangsuot, apil na pud ang gidaladala niini na bag. Gilugod to nako ako mga mata kay basin namalikmata lang ko sa akong nakita. Ako na gyud untang storyahon si Ruel pero wala ko makasabot na kung ngano dili ko kapadayon og storya. Dili na pud nako mabuka akong bakba atong mga orasa ug bugat kaya akong pamati ug galisod sa gyud ko ato og lihok. Gipanulod na ni Ruel ang iyahang mga gamit ug milingi pa kini sa ako. Migawas na dayon siya sa shop ug miangkas dayon kini sa iyahang serbis na bisikleta. Namugnaw gid ko ato sa akong gibarugan ug natingali gid ko na kung ngano wala ko makalihok dihang anaa pa si Ruel sa sulod. Sa akong nahuna, naunsa kaha ko ug naunsa pud kaha si Ruel. Dihang nakabati nako nga matikang na nako ako mga tiil, giapas pa nako si Ruel sa may gawas ug giaksyonan pa gyud kini nako siya gukod. Gitawag nako ay iyang pangalan apan mipasutoy ni kinig padagan sa iyahang bisikleta. Duda nako basin mo undang na to siya sa ilahang sir o unsa ba kaha. Basin pud kaha nato siya tupihan sa ilaha maong gikuha niya iyahang mga gamit. Pero katingalahan mong kaayo nga wala kini mo imik sa ako kay kasagaran si Ruel ba gyud ang muuna og timbaya basta magkita ming duha. Mibalik na lang ko to sa shop ug naglingkod ko nga naa gihapoy katingala. Naghinukto ko tungod sa manggipakita ug gipangbuhat ni Ruel kaganiha. Dihang miabot na ang uban sa akong mga kauban, medyo nabuhi-buhian ang palibot kay naa na gyud ko'y makaistorya. Ang amigong suod pud namo ni Ruel nga itago lang nako sa pangalan nga Maker, mibungad dayon sa ako og istorya na kung nakahibalo na ba daw kuno ko sa nahitabo. Nangutana pa ko na sa unsa nga klase ang panghitabo ang iyahang buot nga ipasabot. Misulti si Maker na kung nakahibalo na ba daw ko sa nahitabo kabahin kang Ruel. Napangunot ko sa akong agtang og kilay ug kasultihon pud ko kang Maker kabahin sa akong nasinati kang Ruel kaganiha. Miingon pa ko nga nakita nako si Ruel kaganiha og baguhay lang gyud. Unya nagkuha kini sa iyang mga gamit ug wala kini tingog-tingog samtang misulod diriya sa barbershop. Unsa makahay problema ni Ruel? Muundang ba siya? Una ba ka siya nakasumpaki diriya sa shop? Mga pangutana kini nako dihang nakigistorya ko kang Maker. Apan nakapanlad og si Maker sa iyang laway ug misiga ang iyang mga mata dihang pagkadungog sa ako daw nga gipanulti. Misulti si Maker na dili siya makatubag sa ako mga pangutana kay ang tinuod nga nahitabo si Ruel wala na daw o patay na daw kini. Napahunong ko sa akong paglimpyo sa akong shaver dihang nadunggan nako ang gisulti ni Maker. Imposible daw kaayo nga makaanhi pa si Ruel sa barbershop kaya to mga orasa kasamtangan naman kini nga gihaya daw sa ilaha. Mura gibuhusan kog bugnaw na tubig pagkadungog sa gisulti ni Maker. Nakaingon pa ko na kung seryoso ba siya sa iyang gipangistorya kay usahay may pagkagwat sinangguhon pud kini si Maker. Mitando si Maker sa ako ug seryoso gyud siya nga wala siya gabinuang. Wala na lagi gyud daw si Ruel. Namatay si Ruel pagka Domingo pa daw sa gabi.
Napabuntong hininga ko ato ug wala dayon ko makatuo maski makadawat sa nahitabo kang Ruel. Kita og klaro pa kayo sa akong nahuna, nabuhi kaayo si Ruel dihang misulod kini kaganiha. Kita sad nako nga milugmaw ang mga mata ni Makir kay suod kaayo kini sila ni Ruel. Miingon pa si Makir, naghandom pagiday si Ruel sa iyang inadlaw-adlaw na ginabuhat ug nagtultol gihapon si Ruel sa pag-anhi sa ilahang sir para manarbaho. Nakapanghinuktok na lang ko sa akong kaugalingon o wala gyud ko magdahom na ingon ato di ay ang mga pakita ni Ruel sa ako. Kung wala na gid ay si Ruel, si kinsa man day kadto ang misulod sa shop kaganiha. Para makasiguro ko, ako ginggitanaw ang drawer ni Ruel. Pag-abri pa nako, anaa pa ang iyang mga gamit ug naa lang adto nakahipos. Gatuo gid ko na nakuha na to niya og nasulod sa iyang bag kaganiha. Dakong palaisipan sa ako ang among katapusang panagkita ni Ruel. Naminaw lang ko ato sa giingon ni Makir, dihang misaysay siya sa ako na kung unsa gid ay ang tinuod nga nahitabo kang Ruel. Ang istorya, gikan pa daw kini sa shop si Ruel atong pagkadomingo sa gabi. Mipauli daw kini sa ilaha, dala-dala sa iyang serbis na bisikleta. Buntag pa lang, murag wala daw kini si Ruel sa iyang nahuna. Hangtod sa migabii na nga nanupig hapon siya. Lutaw daw kayo siya gunahuna o wala sa jud kini mahimutang. Maayo pa daw kining storya-storya nilang Makir, dihang pa-out na daw siya. Unya miingon lang kini og kalit na muuna lang daw kuno siya. Hasta pud si Makir natingala nga kun ngano bugnaw kayo ang tingog ni Ruel, dihang namulong kini na muuna lang daw siya. Miuli daw kini si Ruel ug gibaybay niya ang highway. Dihang kalit lang, nadasmagan daw kini sa usa ka 10-wheeler nga dump truck kay miahat daw kini og labang, bisan na apikihan na siya adto. Dito naipit gyud siya sa iyang pagrisgo og labang ug nakutlo gyud hinuon ang iyahang kinabuhi. Base sa nakaligis na driver sa dump truck, ulahi na kaayo ang tanan ug wala daw mabawi sa driver kay napasok gyud si Ruel sa ilalom sa truck. Perting pagkawasaka sa tibuok lawas ni Ruel, apil pa ang bisikleta ni ini nga gidala-dala niya atong mga orasa. Misulti ko kang Makir na bantog ra nga nakadamgo ko pagkaganiha na ingon ato si Ruel. Murag na ay dakong dump truck ang mibusina ug kita na lang nako nga nagkadugo si Ruel ug wala na kini miginhawa. Napagtanto ni Makir, nagipadamgo siguro ko ni Ruel ug gusto niya na ipaabot ang nahitabo sa iyaha. Nakuratan gihapon ko sa panghitabo ug medyo namarog ako mga balahibo basta maghinumdum kog balik sa oras nga mipakita si Ruel sa shop. Katong oras nga nagkuha siya sa iyang mga gamit, hasta pud sa bag ni ini nga adunay bahid sa dugo ang makita. Padayon gihapon among pagpanupi atong adlaw, bisan tuod adunay nawala sa amoa. Lain kayo ilihok, kay lagi naanad ko nga naa si Ruel nga akong makaistorya-storya. Pero makasagmuyo lang na imbis maglipay-lipay misulod sa shop, gihaya naman din siya hinuon atong pagkabalikan ako sa trabaho. Pagkahapon, nanirado mi og sayo sa shop ug midiretso mi dayon ato sa balay nilang Ruel. Miadto mi para magpaabot og hinabang nga gikan sa barbershop ug gikan pud nila ni Sir. Didto pa misingkin sa akong nahuna ang tanan-tanan dihang nakita na nako ang hulagway ni Ruel nga nakapatong na sa may puti nga lungon. Wala na gid ay si Ruel. Wala kini abli sa tagtungod ang lungon kay wala daw mahitsura ang panagway ni Ruel tungod sa aksidente nga iyahang nasinatian. Dako sa daong pagmahay sa asawa ni Ruel nga kun ngano nagkalalisay sila pag miaging semana. Wala sige kini magdahom na maingon ato di ay ang mapaing na ni Ruel tungod sa ilang panaglalis. Medyo nakabati ko pamugnaw dihang gipakita sa asawa ni Ruel ang bag ni ini nga nakasabit sa may bungbong. Mao daw kadto ang bag nga daladala ni Ruel dihang nadisgrasya na siya. Medyo nangatog ang akong tuhod pagkakita ato nga bag. Dili tuod akma nga sama sa akong nakita nga bag sa shop, apan parihas kini nga naay lama sa dugo nga makita. Giampo na lang gito nako ang nahitabo kang Ruel ug unta mahilon na siya kung asa man gali siya karon. Wala lang gyud ko makatuo na ingon ato di ay ang iyahang nahinatnan. Wala sa gyud ko magdahom nga sa ulahi namong panagkita sa shop, kalag na lang di ay ang miparamdam ug mipakita ato sa ako. Sa kinabuhi,
Dili gyud ta angay magpadala sa atong gibati. Mao kun adunay problema, i-relax o ikalma lang sa ginato ang atong kaugalingon. Kay usahay, sa sige na to gunahuna, basin mao niya hinungdan na kita na hinuon ang maunsa tungod sa atong gipanglihok o wala hunahunaa na gipangbuhat. Diri na lang kutob Sir K og mga kaistorya ug daghang salamat sa pagpaminaw ug pagbasa sa akong gipadala. More stories to come. Kini si Alex ug maayong adlaw kanatong tanan.